Daghang niingon sa ako nga dugay na daw kong nag-vlog pero nganong wa jud kuno sikat. Sa akong pag-vlog-vlog, wa man sad ko mangandoy nga masikat ko. Usa pa, wa pud ko mangandoy nga modali og kadaghan akong followers. Kaning akong pag-vlog-vlog, lingaw-lingaw ra ni Dili ni kay ingon nga vlog ko para masikat, ay kasikat na ko, swildado na kunuhay ko sa Facebook ug sa YouTube. Oy, wa ko mangandoy ana oy. Ug unsay moabot sa akong pag-video nga way mga klaro, ug unsay ihatag sa Ginoo, amo ra gyud akong dawaton. Wa ko mangandoy nga vlog ko para nga masikat ko. Ingon mo nga dugay na kung sige vlog, wa gyapon ko masikat. Pag-vlog mag inyuha aron basin di dali mong masikat. Di kani yung pag-vlog mga ka-idol no. Sitig video sama ani karon lingaw kayo na kasi mong trabaho kalingaw kag gilo istorya atubangan sa kamera mura kag abnormal mo kag mini sige tubag ng kamera si yaw ikaro usara good lingaw ba aron nga nakay ka istorya yung istoryahon kamera imo pong katubang imo haro pong itsura yung dagway nga perting mauta ito mag-speak nga magsige video at i-upload sa social media nga musikat na ta naapoy ning comment sa kong video niingon siya iyaw na lang pagsingari og vlog dol kay wa man gihapoy mananaw sa mong video o Jesus mareceive ko nimo dol wa man sad ko mag-ingon nga tan-awan na diha akong video ano man day og di ka ganahang mutana na akong video ngano man day gimo nang skip diay nara man na wa man ingna nga ana tan-awan ninyo akong video Jesus mareceive ko ta ninyo paghimo mo ginyo ang video paghimo pag-vlog mo ginyo kay aron na imutanaw po sa inyo nasuya ra po siguro mo kay na vlog kamo wala mo vlog pag-vlog sa inyo alam mo panghilabot ang tao kung vlog okay disporsanto po ko ninyo sultian lang tamo no kaning pag-vlog bisag unsa pa imong content kung kabubot o na gyud nga mo trending imong video trending jud ka sa pasad kung ikaw mag-vlog ayaw pag-expect nga diha dayon mo sikat ka kay lisod sad kaayo kung sa pag-upload nimong video i-expect ka nga mo trending na ka dili lisod sad kaayo nga mo tanom ka og kamote mo diretso pangunod di ba pagtanom kuno mo bisag usa lang kapunuan kamote og inig ka og mangunod ba dayon dili ingon ana sad na ang kaning atong pag-vlog sa nagsugod pa ta sa pag-vlog wala gitay views kay nagsugod pa man ka di ba ayaw pag-ingon nga dugay na kung nag-vlog wa ko ni sikat wala ko kay views so mao na to kapit lang padayon lang sa pagpananom ayaw lang pag-expect nga mangunod dayon kay magtanong man ka ati man na bisbisi o kabunuhi para nga lambo ang imong tanong manunod pagdali ayaw pagunahuna sa imong pagtanong nangunod ayon di ba so shout out sa inyo din padayon lang mga ka-idol sa inyong pagpananom umabot ra ang panahon patay ra na inyong tinanong mga kamote ug mangunod so thank you so much God bless you.